So si acting mayor gihangop ang hukom sa Korte Suprema sa Lot 937 sa Barangay Apas. Gipahalipayan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Garcia ang mga membro sa Archangels Residence Emergence Incorporated Army sa Sitio San Miguel, Barangay Apas, gumikan sa desisyon na gipagawas sa baguhay lang sa Korte Suprema. Gideklarar sa Korte Suprema walay bili ang reconstituted title sa nangangkon sa yuta ug ang nakapalit nini nga nagpasabot nga ang gobyerno gyud maoy tinud-anay nga tag-iya sa maong yuta sa Lot 937. Matol pa sa hukom sa labawang hukmanan sa nasod, null and void ang reconstituted o hinimo pag-usaba nga titulo ilawom sa pangan nga Mariano Godinez ingon man ang desisyon niadtong April 18, 2002. Branch 9 Regional Trial Court sa Cebu City nga nag-ingon nga si Godinez mao'y hingpit nga ilhon isip tag-iya sa Lot 937. Ang gianular nga desisyon niadtong 2002 mao'y gibasihan sa demolition sa mga nagpuyo sa Lot 937 niadtong 2022. Gipanghimugatan sa korte ang provincial voucher nga sa una pa gisigi og gasulti sa mga residente apan wala dawata sa ubos nga mga korte nga nagpamatuod nga napalit na sa gobyerno ang Lot 937 gikan kang Eustikio Godinez maong si Mariano dili na unta pa mahatagan pa og reconstituted nga titulo. Unya tuyo nga nakikita kang acting mayor Raymond Garcia ang mga opisyal sa army karog adlaw aron na pahibawon sa resulta sa maong kaso isip pag-ila nga iyang nahimong tabang ngadto kanila panahon sa ilang pakigbisog. Sa pagkakaron matud pa ni acting mayor Raymond Garcia iyang gipaningkamutan ang paghangyo kang Governor Gwendolyn Garcia nga madali ang relocation diha sa Barangay Busaya sa nademolish nga mga residente sa Lot 937 sa Sitio San Miguel, Barangay Apas, mga kabombo. Gitinguha usab sa army nga mahangyo nga mapalit ang ilang balhinan nga yuta sa barato presyo, mga kabombo. So naklaro na nga sa gobyerno ning maong yuta og dili ni sa pribado nga individual. Luoy lang kayo ang maong mga residente nagpuyo 40, 50, 60 na katuig apan na-demolish, mga kabombo. Pag-abot sa Korte Suprema nabali ang desisyon sa kaso na establisar nga ang maong yuta Lot 937 yuta kini sa gobyerno.